Good morning, matag usa nga mga kaanakan sa Ginoo nga magmonitor karon. Og salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Awit ta og 5 ka awit. Higala og mga igsoon, akapila lang ta. Og Ginoo gyud magpanalangin sa mensahe sa awit dinhi sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing, no? So, inaot nga ang mensahe sa awit makigsulti din sa itong kasing-kasing. So, kanta ta. Unang awit, 5 lang ka-awit ang atong awiton. So, tinguhaon na to nga kada adlaw makahimota niini. Akapila lang. Pasabot ulay duyog ba. Okay, so kataw na to ang Adto Ta sa Langit. Kining kalibutan dili ni ang atong puluyanan, kay kita usa kalumalabay lamang. Ang atong puluyanan tuwa sa langit, sa atong Diyos giandam. Igsoon unsay imong gikawilian, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan. Puno sa kagubot ug kapakyasan, igsuon dili ni ang atong puloy-anan. Adto ta sa langit ngarang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban na Jesus sa langit nga puluyanan. Kung ikaw nahigugma dinhi sa kalibutan, kayang imong bahandi daghan pa sa uban. Igsoon sultihan ko ikaw, biyain ang tanan, ug magtigom tagbahandi didto sa langit nga puluyan. Adto ta sa langit ngarang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban na Jesus sa langit nga puluyanan. Kung ikaw nahigugma dinhi sa kalibutan, kayang imong bahandi daghan pa sa uban. Igsoon sultihan ko ikaw, biyain ang tanan, ug magtigom tagbahandi didto sa langit nga puluyan. Adto ta sa langit ngarang tangpuy-an, din wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban na Jesus sa langit nga puluyanan.
Atuta sa langit ngarang tangpuyan, din wala na'y kasakit nga atong matagamtam, dito ta ninyo mag-uban, kauban na Jesus sa langit nga puluyanan. Kauban na Jesus sa langit nga puluyanan. Mao na igalag migsoon ang awit sa tinuod nga Kristohanon. The real Christian. The real Christian is Christ within the heart, and there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Apan sa wala pa nahimong Kristohanon higala og mga igsoon, nahimong walay tumong ang kinabuhi sa panaw ni ining kalibutan, og mao nga kinahanglan gyud nga matagbuan si Kristo Jesus aron aduna nay tumong ang atong kinabuhi sa panaw ni ining kalibutan, kay human ining kinabuhiya langit paingon sumala sa pulong sa Dios. Kung atong matagbuan si Kristo Jesus, nga naman papason sa Ginoo, kuhaon sa Ginoo ang atong mga sala, o gingon mo sa kuhaon sa Ginoo ang atong selot. Pero kung wa pa kita'y kasiguruhan na kita sa kasubo, ug mao kini ang mensahe sa awit sa ikaduhang awit. Sayon ko na 5 awit ang atong awiton karon. Ano manama ba? Kasubo sa kinabuhi ko, nga nahubsan sa pagla niining kalag. Way tumong ang panaw ko, ning kalibutan ta, apan sa Jesus akong natagbuan. Tadi patamatos koros, may buntag kang Sister Jen Limbag Monticalvo diha sa kundi masayop sa Kidingilan. Ingon niya, God bless you, Pastor. Chorus. Gipasaylo, gikalimtan ang tanan kong sala, og ang silot ko gikuha usab, sa diyang gidawat ko ang gibuhat niya, dito sa ibabaw sa krus. O Jesus, ginapanganduy ko, kinabuhi ug hiyas pagagamiton ko, malisod ug masayon akong sundon ikaw, kay ikaw gayud bugtong paglaom ko. Gipasaylo, gikalimtan ang tanan kong sala, og ang silot ko gikuha usab, sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya, dito sa ibabaw sa krus. Sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya, dito sa ibabaw sa krus.
Mao kana higala og maigsuon ang ikaduhang awit. Ang ikatulong awit nagahisgot nga dili gyud kabayran ang gugma sa Ginoo kay bisan pa nga mag-anam na tagkalunod sapnayon ta si Ginoo ug sapwangon sa Ginoo tungod sa iyang pagmahal ug pagpangga kanato. So gilugwayan pagid sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ay, ko. Okay? Kinay kuano akong misis naya siyang lihokon. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuwigan nga naangkon ko, bisan pa sa akong mga kasakitan. Giatiman niya ako ampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga nangkon ko, dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Naganam na unta ako kahulong, apan gisapnay mo ako o Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubad, sa kagulanan ko gilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga nangkon ko, dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malandong, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. O bisan pang mga butang nga naangkon ko, unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga nangkon ko, dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. May buntag sa tanan, bisan man sa kwait. Dito ilan ni Sister Maris. Oga salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, oga uban pa nga nagmonitor karong duha ka station nga nagmonitor karon mayong buntag, no? Ang pinakataas natong awiton is 5, pero ang pinakaubos gitawag siya oga 4, no? So karon last na lang ning awit, igala ko og mga igsoon, no? So, sa ka mensahe sa awit nga kung naa ang presensya sa Dios,
naa ang kalipay, naa ang kahamugaway, labaw sa tanan, naa ang kalinaw. Kung naangkon mo si Kristo Jesus sa imong kinabuhi, higala og mga igsoon, naa kay kaharuhay, naa kay kalipay, naa kay kalinaw, tungod kay humanin ning kinabuhi langit ka paingon. Sa diha nga mituo ka, misalig sa iyang gibuhat dito sa cross para sa atong mga sala. Kay mauto ang pagtangtang sa atong mga sala nga nasunod nato ka nga danog iba, kay mo na hinungdan nga ang tao isalibay sa linaw nga kalayo. Pero sa diha nga mituo ka, misalig nini, unya midawat ka kay gusto nimo ni enjoy. Ikaw ang real Christian. Utro na ko, the real Christian is Christ within the heart, and there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. So kung ikaw ang true Christian, na sa imong kasing-kasing ang presensya sa Dios. Nisulod siya diya sa imong kasing-kasing in the form of the Holy Spirit, kay nakasilyo siya diha. No? Ingon sa igala kumigsoon sa Episo Kapitulo 1 versikulo 13, maon musab sa pagudong ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita, ang kamatuoran nga si Kristo mao'y makaluwas ka ninyo sa diha nga kamo na nagpanuon ni kamo gisilyuhan sa Espiritu Santo, pagtaimilhan nga kamo iya na sa Dios. Ang pulong sa Ginoo kinutlo sa Episo Kapitulo 1 versikulo 13. So igala kumigsoon, kantaon na to ang last nga awit sa imong presensya. Sa imong presensya, O Diyos, adunay kalipay. Sa imong presensya, O Diyos, adunay kaharuhay. Walay may kakumpara kanimo, bisan pang bahandi nining kalibutan. Walay may kakumpara kanimo. Sa imong presensya, O Diyos, adunay kalinaw. Sa imong presensya, O Diyos, adunay kaayuhan. Walay may kakumpara kanimo, bisan pang bahandi nining kalibutan. Walay may kakumpara kanimo, walay makikumpara kanimo, bisan pang bahandi nining kalibutan. Walay kakumpara kanimo. Dinhi natapos ang atong panag-awit. Higala kumigsoon, tinguhaw nato nga matagbuntag, makabuhat ka tanin manon, awit sa pagdaig ug paghimaya ngadto sa atong labaw nga magagahom. Ang atong kanunay nga verse, Colossians 3:16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching, admonishing one another in psalm, in hymn, in a spiritual song, singing with grace in your heart to the Lord. Otro nako, Colossians 3:16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching, admonishing one another
in psalm, in hymn, in a spiritual song, singing with grace in your heart to the Lord. Salamat sa naminaw karon o sa kaming pang maminaw o mayong buntag kanatong tanan. Dini natapos ang tabel sa atong pag-awit sa pagdaig paghimaya sa Ginoo matag buntag.